adlaw. Nining panahon na guys. Muadto ko sa amo ang lamingan. Kay akong subayan dito guys kung unsa nay mga sitwasyon dito, kung pwede pa ba ka butangan og baboy ang amo ang lamingan. Kay nausab akong hunahuna guys, dili mi maglamingan sa bukid. Kay kung maglamingan mi dito sa bukid, anha na pod mi ani patya sa pagpanglawog ngadtungan hill, murag maglisod mi guys. So nausab ang plano din hilang gihapon sa ubos mi magbabuyan, di na lang mi tingali mag-anay. Kay lisod lagi pag kuan og anay aning dapita guys, kay lapok og manguwag na ang anay, maglisod ang butakaw pag sud aning dapita. Kay mulubong-lubong man gyud ni sila ani panahon sa ting uwan o ting baha. Misugo na kog latay ani guys, pero ang ako ang pananaw nasangit aning mga kanipaan. Di pod lalim maglakaw guys nga magdaog kamera, kiri-kiri ang akong kamera guys, sorry. Kay dili lalim maglatay duha ra ka kawayan tulo. Si mahug ko aning ubos. Ako lang subayan guys kung okay pa ba. Di ba ko maglisod ani pagpanglawog pohon. Taron pa mga agianan di ay. Nahino ini pa natumba por pwede ra man na siya putlon. Gituyo yun namo ni pagbutag mga kawayan guys, kaya aron dili lagi mi mulubong-lubong sa lapok kung panahon nga maglawog na mi sa among baboy. So kanira diferensya guys, mura giputol dapit dito sa pagkuan tene pagkuha sa among baboy. Unya gitakuban ang among lamingan. Naanday mga baboy sode ay baboy ni sa kong anak. Taghuatan ra niya ni puhon guys. O maabot na tong amo ang baktin. Pwede ra ibalhin po dito sa ihang lamingan. Murag safety ani guys panahon og habagat, kay dili man kayo hangin ining dapita. Sa lipod man sa nipa. Murag layo-layo pa jud ni siya sa baybayon guys, og mao lagi. Kung naa na pod lagi baboy, maguol na pod mi kay mura na pod ni kanang pispan aning dapita. Matubigan, lapuko na, labi na magbaha. Ang mga nipa ani guys, nanambok. Sukad nga nagbagyong Odette, ang tanang nipa nangatumba. So kanina ang ni tunga guys, mga tambok man hinuon. Wa man mga unsa. Nilipang man pag-ayo ang mga nipa. Ani pong kanipaan guys, panahon og magabi labi nagnaibdagat, daghan po mano ani manguha og kanang alimango nga suga-suga. Naapoy sud aning mga kanipaan ani guys. Kasagaran ang tuwa sa bukid, di man sila mahadlok mo sud aning kanipaan guys. Kami no mahadlok no mi magsuot-suot aning kalapukan, pero sila sus magsuot-suot pa aning amo ang lugar. Mas nindot yun guys kon ang among lamingan as duol kay kanang madali-dali rag panglawog. Lisod kaayo kung tuwa sa bukid kay naugway mo drive sa motor or way gasolina, di malawagan ang baboy sa bukid. Mo na nga balik lang gid mi ani guys. Maglatay-latay laman ta aning taytayang kawayan.
A few moments later. Guys, salamat sa naghatag sa saging ni ini. Saging ni sa ako ang masamong. Padadaamin nila og sang sipi guys, nakuha na galing ni. Kay ago di man mapugngan na kitkitan man nila. Guys, sa akong pagtuon ning maong saginga guys, primero pa ning harvest. O kay arang dagkuha man. Pero abin nyo guys, ang sikreto ra ba tingali aning magpadagkog saging? Kanang buta abinlan lag pila ka sipi. Upat, lima. Dili daghanog butang og mga dawin guys kay maniwang manang upat ra ka sipi kay kanang tambok. Mao na sikreto guys, himusuan dajon. Guys, salamat sa inyong pagsilip sa akong mga videos. So nagpasalamat ko ninyo sa inyong pagtanaw, pagsubay sa akong mga videos. Ako moingon guys, salamat kaayo kanyong tanan og ako moingon. Bye-bye.